Aprobado na ang gisugyot nga 1.7 billion pesos nga education budget sa Kagamhanang Lalawigan sa Sugbo. Atol sa ilang unang Provincial School Board meeting karong tuiga. Ang PSB kay gipangulungan ni Cebu Provincial Governor Pamila Pambare 4 sa tinguha sa iyang administrasyon nga magtagana og pondo para sa mga priority programs o infrastruktura sa mga tunghaan sa probinsya. Nanukad gikan sa Special Education Fund ang mao nga pondo diin na magsuporta kini sa mga inisyatiba sa pagsulbad sa mga suliranan sama sa kakulang sa mga lawak, pagbabaskog sa mga learning resources o pagpalapad sa mga oportunidad para sa mga Sugboano nga tinun-an. Lakip sa mga major allocations kay ang 700 million pesos nga proyektong pagpatukod sa mga smart classrooms sa mga reinforced niini sa moderno ug technology-enabled learning environment. Laing gigahin kay ang 295.9 million pesos para sa pagpatukod og temporary learning shelters. Aron dali nga ilisan ang mga delikado og resgo nga mga lawak nga nauyog niadtong Setyembre 2025 nga linog. Samtang nagpaabot sa permanente mga rehabilitasyon. Gikompirmar usab sa Department of Education sa Central Visayas nga adunay 269 ka mga damaged classrooms human sa mga katalagman nga migo sa Sugbo nga mitakdo sa report gikan sa Capital Post Disaster Needs Assessment. Og ania ang lain nga mga investment. 335.9 million pesos para kana sa mga school supplies, instructional materials, suguban pa nga mga kinahanglan nga mga tinun-an sa kindergarten hangtod na sa grade 12. 13 million pesos para sa pagpamalit og mga arma chairs. 10 million pesos para sa mga sports equipment o pagsuporta sa mga student development og athletics. 3.48 million pesos para sa early childhood education sa provision sa mga ukulele. 30 million pesos para sa learning materials ubos sa literacy and numeracy recovery programs. O pondo para sa teacher and personal training, education research o school governance support. Napakita kini sa ligdong nga pagtuman sa pagsalig nga palambuoy ang kalidad sa edukasyon nganhi sa probinsya sa Sugbo.